Hoy, kung naamang ganay tao karon na dapat ta ma-inspire, walay lain kundi kang Dio Balbuena na mas ilado sa tawag na Diwata. Kinsa si Dio Balbuena o Diwata? Kana atong isgutan sa atong video karong adlaw. Ug atong isgutan pod kung unsa atong makuha nga lesson sa iyahang kinabuhi. Si Dio Balbuena or Diwata, grabe kayo kaluoy sa unang panahon. Ingon niya, siya daw nagpuyo sa tulay sa una. Imagine na kung ikaw magpuyo sa ilawom sa tulay, grabe ka init, grabe ka tugnaw. Kung niingon pa siya, tungod sa iyang pagpuyo sa tulay is nakaalaga pa jud siya gitawag na mga uk-uk o kanang gitawag na ilaga. Ngana kalisod ang life or kinabuhi ni Diwata sa unang panahon. Na-trending po ni siya, balita sa TV, nakulatahan, ug uban pa ng mga kasakit na iyang naagian. Ingon niya nga sa una halos wala siya makaon. Imagine nimo na kung wa kay makaon, perting gutuma, mga lakal siya, sa usa ka adlaw, tsambara makakaon siya og kausa. Kung kana imong hunahon, di na basta-basta nga kaagi. Sure ko ikaw nakaagipod nga gigutom. Kana siya dili na siya lalim. Pero wala ni undang si Diwata sa pagpadayon sa unahan. Grabe ang iyang mga pagpaningkamot. Ug karon na siya gitawag na parisan dito sa Pasay sa Manila. Ug karon unsa nga mga lesson atong makuha sa iyaha? Kini siya gikan po ni sa iyaha. Ingon siya kani daw ang iyang sekreto anong karon niangat na siya sa iyang kinabuhi. Ug niasinso na pud siya. Nganong naa may parisan karon si Diwata. So ingon siya kini siya is kauban niya ang amigo daw sa una. Kay sa una iyang ginabaligya pa daw is bisag unsa sigarilyo, imnonon, soft drinks, pan ug uban pa. Ug nitisting sila sa pagluto kanang gitawag na paris. Ug mao toy ni patok. Pero karon iyang amigo daw nga iyang kauban sa una iyang partner is namatay na. So mao na to, unsa ato mga lesson na makuha kan Diwata. Number 1, ingon niya kanang gitawag na consistency. Kung may kag consistency, padayon sa imong ginabuhat. Kung naka ginatrabaho ron para sa imong dream, para sa imong pangandoy, padayunan na siya, ayaw og kakapoy. Dapat consistent lang jud. Kung negosyante ka, kung naihalin or wala, padayon lang gihapon. Kaduha kanang gitawag na acceptance sa realidad. Kung unsa ang nasa imuha, dawata. Kung sa gihatag sa imuha is dawata ug kana siya imong pagpaningkamutan nga mulago pa kung namanggi ka sa ubos. Sing uban daw dili makadawat kung unsay naa nila. Pero si Diwata sa una kung unsa siya is iyang gidawat. Kung iyang gipaningkamutan nga moangat sa kinabuhi. Ikatulo, rita ni Bilib. Sa una katong walang wala pa siya is wa siya kalimot sa Ginoo. Karon nga niangat na siya wa gihapon siya kalimot. Ug hantod karon nagsige gyud siya pasalamat sa Ginoo nganong naa na siya ingana karon estado sa kinabuhi. Yang parisan is nilago na daghan kay mga customer, tanan iyang gibalik sa Ginoo. Mapasalamaton sa Ginoo. Kaupat, kanang gitawag nga pagkakugihan. Nagitawag na diskarte pero kung di ka kugihan wala gihapon. Bisag ikapoy na, bisag bilar, dapat kugihan lang gihapon. Tungod kay naamang kay pangandoy or dream nga gusto maabot. So dapat daw kugihan jud daw ang tao. Ingon ni Diwata. O klaro man sad sa iyang pagkakugihan, naa na siya gitawag karon nga maayo nga negosyo. Ikalima, kanang gitawag na mindset na kung para jud sa imuha, para jud sa imuha. Diha mo sulod ang gitawag nga patience. Dapat kahibaw ka mohuwat. Kung di pa nimo panahon karon nga moasinso, kung na kay ginabuhat ron, ginatrabaho pero wa pa jud nimo na-achieve imong gusto nga goal, hulat lang gihapon. Kay kung panahon na nimo, imo na jud na. Sa mosugot ka og sa dili. Problema ron kung ihatag na sa Ginoo ang imong panahon, ihatag na sa Ginoo imong break, what if wala naka kay niundang naka. So, sakto si Diwata, huwat lang panahon na nimo nga moangat jud ka ana. Ug ang pinakaulahi ingon ni Diwata, kung ikaw mo asinso na kung na kay kwarta is ayaw kalimot sa pag-invest, pag-ipon, ug dili magsigig palit og kanang gitawag na mga luho. Kay kana siya makapurdoy sa usa ka tao. Ug labaw sa tanan, ibalik nimo sa Ginoo. Ug maghatag ka og para sa Ginoo. Kay kana tanan dili na ato gikan na sa labaw makagagahom. So karon no, ang parisan ni Diwata sa Manila grabe kayo kasikat na. Bisan daw alas 3 na sa kadlawon daghan kayo gihapoy mangaon. So saludo ta kang Dio Balbuena, also known as Diwata. Gikan sa ubos sa una, karon na sa taas. Tungod sa iyang mga pagpaningkamot ug pagsalig sa Ginoo. Untag na mo'y na-learn gamay no sa atong video karong adlaw ug ma-apply gyapon ninyo sa inyong kinabuhi. Kung asa man mo moadto. Ay kalimot sa pag-follow, pag-like ug pag-share ning video para daghan ko'y makita ug maka katon. Daghang salamat sa pagtanaw og bye.